Ako i-chika sa inyo ba? Napon dito ko og naiya Terminal 3. Ana katong customer service representative agent. Sir, bound to para asa ni? So, ako lang gi Bisaya para Tagalog to. Siya. Sir, bound to para asa ni? Ano ko, bound to Butuan, sir. So, wala siya, mura siya kanang wala na minaw ba, palingog-lingog lang, mura nagikubi-kubi bitaw sa iyang sa computer. Ang buto ako balo kung sa to siya. So, ibalik na ba siya pumunta na bound to, inahan mo gusto niya bound to, kay kuhan man siya kanang medyo bayuton ba, yung mga arte bitaw kay Mustorya. So, balik mo ingon nga, Butuan, sir. So, naana din siya nga, okay. Bound to Butuan. Dabi kong na General Bato de la Rosa. Napod lugar General Batswua. This is crash, it's great. Shout out ko sa atong mga ka-Berks. Sila Joliver Odchike, JP Neri, Archie Bawiga, JR Bamba, Teofel Reb, Felix Villacastin, Jernet Sigismar, yo, congrats those. Kevin Bakero, Jonathan Fortun, Hani Azura, Judy Ang, Victor Balmonte, John Kevin Sanchez, Mark Cruz, Nino Redondo, ug sa mga uban natong ka-Berks diha